Hello Philippines, hello world. So this time ako ipakita sa inyo ha guys kung unsa akong buhaton inignaog nako sa ubos. For the record guys is no kay before ko maligo guys is no kay maglungag na ko daan para makabaon ko kay magbalon man jud ko guys kay para makasave pug ko gamay. For the record kay naaday may 40 pesos nga free sa amo ang kantin taga break na mo onya mao toy akong gamiton para sa akong sudan, so less kayo di ba? Basta na jud ka sa motherhood no kay mangita jud ka way nga makatipid ka og mao na ni ang akong best way nga makatipid ko di ba? So mao na akong buhaton no ang magsulod sa plastic og balon kay para easy ra plastic ra pud akong gisudlan guys kay para dali ra bito siya i-dispose inig kuan kay okay ra man siya dali ra siya i-dispose inig kaon na mo ba man akong buhaton guys basta human ako tanan og padong na ko mo duty inig naong nako sa ubos kay mao na akong buhaton magpack sa baon nako at the same time pod mag-check sa akong outfit sa akong uniform sa akong forma sa samin para sa akong gibuhat karon di ano na kay wala pa gyud akong tinto sa samin sa kwarto no na may whole body sa ubos di mag-check na pod ka di ba? So maura to guys thank you for watching, bye.